Maayong buntag ang Dios magapanalangin sa tanan nga nagapaminaw, naigugma sa iyang pulong. Ug bisan pa daghang salamat sa pribilehiyo nga gikan sa Ginoo ug niining Dominguha, niining adlaw karon atong sugdan pagtan-aw ang usa sa mga libro nga gisulat ni Apostol Pablo sa iyang ikaduha nga misyonero nga pagbiyahe. Nahitabo kini sa nasod sa Gresya ug atong makitaan ang iyahang unang sulat ngadto sa mga kaigsuonan sa taga Tesalonica ug mao kini atong tan-awon niining sugod niining Dominguha karon ang iyahang unang sulat ngadto sa mga magtutuo mga kaigsuonan sa Tesalonica. Atong abdihan kini sa mga pag-ampo. O Dios, daghang salamat nga ikaw mao ang Dios sa imong pulong, imong labanan ang imong pulong. Ug ikaw among gisimba ug gidaig ug nagtuo kami nga ang imong pulong hait pa kaysa espadang duhay sulab. Ug kini makadulot gayud sa espiritu ug kalag sa mga naminaw sa matag usa kanamo ug hinaot nga imong pulong magapadayon pagdasig, pagtambag, paghatod sa matag usa kanamo sa lalumpa nga pakigsuod kanimo Ginoong Hesus ug nga ang tanan nga makadungog sa imong mensahe makailah kanimo nga personal nga Dios ug manuluwas. Ubani kami karon sa among pagtan-aw sa unang sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica ug ikaw Ginoo mahimaya ug ikaw magalamdag ug ikaw makigsulti sa matag kasing-kasing pinaagi sa imong gahom balaan nga espiritu ug amo kining giampo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Atong basahon ang unang napulo ka bersikulo sa unang sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mainyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay nag-ampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pag-ampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma, ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon nasayod kami nga ang Dios na igugma kaninyo ug gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang kundi sa gahom sa Espiritu Santo. Ugot ang among pagtuo nga kini matuod gayud. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo alang lamang sa inyong kaayuhan. Gisundog ninyo kami ug ang Ginoo ug bisag nagantos kamo pag-ayo gidawat ninyo ang mensahe uban sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Tungod niini nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtotoo sa Macedonia ug sa Akaya. Pinaagi kaninyo ang mensahe mahitungod sa Ginoo mikaylap sa Macedonia ug sa Akaya. Mikaylap usab sa tanang dapit ang balita mahitungod sa inyong pagtuo sa Dios busa dili na kinahanglan nga amo pa kining isulti. Sila mismo nagbalita, giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo ug nga mibiya kamo sa mga Dios-Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus nga moanhi gikan sa langit. Gibanhaw siya sa Dios ug siya maoy magluwas kanato gikan sa umaabot nga kasuko sa Dios. Kining maong sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga kaigsuonan sa
taga Tesalonica. Nahitabo sa iyang ikaduhang misyonero nga pagbiyahe ug atong makitaan nga iyang gisgutan ang iyahang mga kaubanan sa iyang pagbiyahe nga mao si Silas ug giapil usab niya si Timoteo. Dugang pagpasabot niining lugar sa Tesalonica, atong tan-awon kadiyot ang buhat 17, ang unang 4 ka bersikulo sa buhat 17 para doon na kita'y gamay nga pagpakisayod nining maong pagbiyahe ni Apostol Pablo. Mingon diha sa buhat 17 ang unang 4 ka bersikulo. Unya miagi si Pablo ug si Silas sa Ampipolis ug sa Apolonia ug miabot sila sa Tesalonica. Didto may usa ka sinagoga sa mga Hudeo ug miadto si Pablo. Sumala siyang nabatasan sulod sa 3 ka adlawng igpapahulay. Nakiglantugi siya didto sa mga tao pinasikad sa kasulatan. Ug iyang gipasabot ug gipamatud-an ngadto kanila nga ang Mesiyas kinahanglan gayud nga mag-antos ug mabanhaw. Siya miingon, kining Hesus nga akong gisangyaw kaninyo mao ang Mesiyas. Nakabig ug mitipon kang Pablo ug kang Silas ang pipila ka sa mga Hudeo, ingon man ang daghang Grego nga nagtuo sa Dios ug ubay-ubay sa tinamod nga mga babae. Ug mao kana ang mga panghitabo sa biyahe ni Apostol Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Ug kung gusto pa kamo og dugang detalye, mahimo nga inyong subayon ang buhat kapitulo 17 ug makit-an pa ninyo ang ubang mga gipanghimo ni Apostol Pablo ni anang dapita sa Gresya ug ang ubang mga kasikbit nga mga syudad nga gibisita usab ni Apostol Pablo. Pagkanindot nga sa buluhato ni Apostol Pablo, aduna po'y mga katawhan nga gigamit sa Dios nga mukuyog kaniya. Ug ato makitaan nga naghisgot siya dinhi ni Silas ug ni Timoteo. Ug kini sila mga makugihon ug dunay dako usab nga pagtuo ug gugma sa Dios ug sa mga buluhaton sa Ginoo. Ug ginaot nga kita dunay kasing-kasing nga sama nila ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo nga bisan asa kita padtuon sa Dios, bisan sa haduol man o sa halayo, andam kita nga muhatod sa iyahang pulong ngadto sa uban aron ang iyahang pulong, ang personal nga relasyon sa Dios mahitabo gayud sa matag magtotoo. Alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Kung ikaw matuod nga magtotoo diha sa imong nahimutangan karon, wa kay laing gituhuan nga namatay, gilubong ug nabanhaw aron pagtubos kanimo. Nahimong matuod sa imong kinabuhi ang Juan 3:16 nga makaingon gyud ikaw sa personal ang tanan nga mituo kaniya. Nga hugot ang imong pagtuo ni Ginoong Hesus ug ikaw makabaton og kinabuhing dayon. Ikaw ang simbahan. Matag magtotoo, gitawag ka na nga simbahan, iglesia. Ug kabahin ka kaayo, suod kaayo ka ni Kristo. Uban nga mga pagtawag usab sa mga matuod nga magtotoo, gitawag usab sila og mga pangasaw-unon ni Kristo. Og mga anak sa Dios. So daghang mga pulong nga susama o kahulugan. Pero salamat nga sa matag magtotoo ni Ginoong Hesus. Ang imong lawas templo sa Espiritu Santo ug ikaw kabahin sa iyahang lawas. Mainyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Pagkanindot sa grasya sa Dios, dili matukib nga mga panalangin, ang labing dakong grasya sa Dios,
dili takos natong dawaton ang iyahang mga panalangin, ang iyang mga kaluoy, pero ang labing dakong grasya mao nga samtang kita mga makasasala pa, si Kristo nagpakamatay alang sa atong mga sala. Si Ginoong Hesus mao gyud ang labing dakong ehemplo sa grasya. Ug mao kini ang mga panghinaot ni Apostol Pablo sa iyang pag-abli nining maong sulat ngadto sa mga kaigsuonan sa Tesalonica. Ug sa bisan unsa nga sitwasyon kung duna kay personal nga relasyon sa Dios, ang grasya sa Dios naa sa imong kinabuhi, mo resulta gyud kini og kalinaw. Ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Ug hinaot nga diha sa imong sitwasyon karon, kining maong grasya ug kining maong kalinaw maoy nag-uban kanimo, muuban kanimo sa imong pagkinabuhi ug muhatag kanimo dugang pa nga pagtubo sa mga espirituhanong mga butang. Ug kining tanan ato makit-an nga gikan lamang sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ang imong sitwasyon karon, ang imong nahimutangan, ang imong buluhaton alang sa Ginoo, giuyunan kana sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Sa kanunay nag-ampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Pagka maanindot nga pangumusta ni Apostol Pablo ug pagka anindot nga pasalig nga ang labing makahatag nato dugang kusog, dugang kadagaya sa atong buluhaton nga espirituhanon, mao gyud ang mga pagdasigay ug mga pagampo. Pagkadako sa panalangin nga mahibalo kita nga dunay mga katawhan nga nag-ampo para kanato. Bisan pa kun naay panahon nga makaingon ka nga walay nag-ampo para kanimo o naa ka sa sitwasyon nga malisod, ayaw kalimot igsuon nga si Ginoong Hesus mismo anaa siya sa naglingkod sa tuong kamot sa Dios. Siya ang nangliupo sa Dios nga Amahan para kanimo ug kanako. Siya ang atong tigpataliwala ug siya ang nag-aampo kanunay para kanato. Ang Espiritu Santo usab nga nagpuyo sa imong lawas kung matuod ka nga linuwas ug tinubos ug magtotoo ni Ginoong Hesus. Siya usab ang nagtudlo kanimo nga magmainampuon. Bisag maglisod kag litok sa mga butang nga imong isulti sa Dios o bisan imong mga pag-agulo ngadto sa Dios, ang Espiritu Santo maoy nagtultol kanimo sa paghimo. So hinaot makuha nato ang batasan sa Dios nga walay undang sa pagampo alang kanimo ug kanako. So kita ato sab nga ihangyo sa Dios nga pinaagi sa iyang kusog ug panabang kita mahimo usab nga mga mainampuon ug mahimo nga mapasalamaton ngadto sa Dios sa mga kauban, sa mga buluhaton atong hinumduman daghang mga katawhan sa tibuok kalibutan karon nga nagkinahanglan og pagampo. Ikaw ug ako nagkinahanglan og pagampo. Ug ang pagkaylap sa buluhaton sa Ginoo nining talitapos nga mga oras sa atong mga pagpuyo niining kalibutan samtang nagakaduol ang iyahang pagsakgaw, pagbayaw sa matag usa kanato. Ani kita sa katapusang mga kapanahunan ug hinaot mas mutubo ang atong kasibot, atong kadagaya diya sa mga butang espirituhanon. Sa among pagampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo hikalimti paghisgot ang pagtuo nga gipakita ninyo. Pagkaanindot nining mga kaigsuonan sa Tesalonica kay bisan sa atong nabasa sa buhat 17, dili hataas ang panahon nga gigahin ni Apostol Pablo uban kanila. Ngani giingon dito nga ubos lamang sa usa ka bulan. Tulo lamang ka adlaw igpapahulay ang paghisgot, ilahang paghisgot sa pulong sa Dios. Apan ato makit-an nga bisan sa hamubo nga panahon kining maong mga kaigsuonan
hilabihan ang ilahang pagtubo sa mga espirituhanong mga butang. Mao kanay atong ikalipay, mao kanay atong iampo sa Ginoo. Nga Ginoo, bisan sa kahataas o kamubo sa panahon nga imong gitugot kanako nga makapaminaw sa imong pulong, natagi ako paspas nga pagtubo sa mga espirituhanong mga butang. O gidayeg din ni Apostol Pablo ang ilang pagtuo nga miresulta sa ilahang mga kakugi nga nagumikan pod sa gugma o pagkaanindot kung ang atong pagtuo sa buhi nga Dios nga nahimong personal nga Dios ug manuluwas nato mo resulta usab kini sa atong dugang gugma sa Dios ug sa atong isig katawo ug muhatag kanato kainit ug sa pagpamuhat pa nga dinuyugan gayud dinasig sa gugma. Ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoong Jesucristo. Pagkaanindot nga nagatrabaho, naghiusa ang pagtuo, ang paglaom ug ang gugma diha sa buhi nga Dios. Pagkaanindot nga kini atong buhi nga paglaom kun unsa ang gisaad sa Dios sa iyahang pulong, iyaha gyud tumanon ang labing dako natong paglaom nga sa dili madugay iyahang hulaton ang matag usa kanato diha sa kapanganuran sa iyahang pagbayaw, pagsakgaw sa matag usa kanato aron daghan kitang kapanahunan bisan atong tibuok eternidad atong ikauban ang atong Ginoong Hesukristo. Pagkaanindot sa giandam sa Dios alang kanimo og kanako. Ug samtang nagpaabot kita ni anang panahona atong iampo sab nga magatubo kita sa atong pagtuo, sa atong gugma, sa atong paglaom ug mao kini mga batasan, mao kini ang mga hiyas nga muhatod kanato sa daghang mga butang nga makabot alang sa dungog ug sa himaya sa Ginoo. Ug ang labing dakong makalipay sa Dios nga samtang nagpaabot kita sa iyang pagbalik, daghang makaila kaniya nga Dios ug manluluwas. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios nahigugma kaninyo o gipili kamo niya aron maiya. Salamat sa gugma sa Dios. Ang iyang gugma maoy nagpili kanimo ug kanako. Sa wala pa buhata ang tibok universo igsuon, nasayod na daan ang Dios nga pilion kaniya. Nga iya kang apilon sa iyahang gugma, sa iyahang pagtubos, sa iyahang kaluwasan. Ug kun asa ka man karon, ug asa ka man gigamit sa Ginoo sa mga buluhaton ug sa sitwasyon, pasalamati siya kanunay nga ang iyang gugma hilabihan kadako ug ang iyang gugma maoy nagpili kanimo nga maiya. Pagka lisod tug karon nga adunay gugma nga ingon ini nga bisan ilabihan kita kalisod higugmaon tungod sa atong mga kapakyasan, adunay Dios nga mahigugma kanato ingon ini kadako. Dili matugkad ang gugma, ang kalapad, ang kalalom, ang kataas nining maong gugma. Hinaot maoy mutukmod kanimo o kanako sa dugang usab nga paghigugma kaniya, sa dugang usab nga pagsimba, pagyukbo, pag-alagad aron kining maong gugma mahimo gayud nga mas mutubo pa alang sa aton tagsatag sa kakinagabuhi. Kay nagwali kami sa maayong balita dili sa pulong lamang kundi sa gahom sa Espiritu Santo. Naay panahon igsoon nga makaingon ka nga walay pulos ang imong wali, wala makadulot sa kasing-kasing sa tao. Usahay makiingon ka aduna ba kahay nagpakabana, aduna ba kahay naminaw, aduna ba kahay maluwas, ayaw kabalaka ni ana igsuon. Ihatag sa Dios
ang imong mga pagwali, imong mga pagdala sa iyang pulong, ihatag sa Dios ang imong mga pag-ampo kung kinsa ang mga katawhan nga gibutang sa Dios sa imong kasing-kasing, ay ayaw undangi sila sa pag-ampo, ayaw undangi sa paghangyo ang Dios nga aduna sila oportunidad nga makadungog sa pulong sa Dios. O kung ikaw gamiton sa Dios nga mohatod sa iyang pulong, iluhod gyud sa Ginoo. Naay panahon nga murag dili ka ganahan nga mo istorya mahitungod sa Ginoo, dunay mga kabalaka sa imong kasing-kasing, dunay mga pagduda, pero ayaw saligi ang imong kusog igsoon. Ayaw saligi ang imong abilidad. Mao'y saligi ang gahom sa Espiritu Santo. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Ug hinumdumi nga kining maayong balita, mahitungod gyud kini sa gihimo ni Ginoong Hesus. Matag hisgot ni Apostol Pablo og maayong balita, mensahe, wali o pulong sa Dios, balik gyud sa usa sa iyang mga sulat. Ang sentro sa maayong balita, ang libro sa 1 Corinto, ilabi na ang bersikulo 3 ug 4 nga naghisgot nga si Ginoong Hesus sumala sa kasulatan, nagpakamatay alang sa imong mga sala, alang sa akong mga sala. Siya gilubong, siya nabanhaw, sumala sa kasulatan. Ug mao kana ang sentro sa ebanghelyo, mao kana ang wali nga angay nato, angay nimo nga tuhuan sa kinasing-kasing. Mao nga igsuon sa matag higayon nga duna kay pagduda sa imong kaluwasan, duna kay mga pangutana sa gihimo sa Dios sa imong kinabuhi. Balik ngadto sa sentro sa maayong balita nga mao nga si Kristo, ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona, tungod sa kadako sa iyang gugma kanimo ug kanako nga mga makasasala. Mao'y hinungdan nga siya na tawo nga labing kabo sa pasungan ug mihangtod gyud kini sa iyahang pagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo aron pagtubos kanimo ug kanako. Sumala sa kasulatan. Siya gilubong ug siya nabanhaw, sumala sa kasulatan. Ug ato makitaan nga nining atong kapanahunan karon tuig 2020, mahinamon kita nga nagpaabot sa iyang pagsakgaw, sa iyang pagbayaw, sa iyang kalit nga pagtungha diha sa kapanganuran. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayud. Ayaw saligi ang imong emosyon, ayaw saligi ang imong gibati, pero saligi ang pulong sa Dios. Tuhui sa kinasing-kasing gamhanan ang pulong nga imong gidala, sama sa pagtuo ni Apostol Pablo. Nga dili gyud mapugnan nga bisan asa siya ipadala kaubanan si Silas, si Timoteo, uban pang mga katawhan sa Dios. Ato makitaan nga ihatod gyud nila ang pulong sa Dios. Bisan ato makitaan nga milungtad gyud kini sa ilahang mga masakripisyohon usab nga mga kamatayon. Salamat sa Dios nga aduna pa kitay kahigayunan nga mohatod sa iyang pulong. Ani kita sa kanasod nga may demokrasya sa paghatod sa pulong sa Dios. Ayaw unda nga igsoon, ayaw unda nga ang paghigugma, ayaw unda nga ang pagtuon, ayaw unda nga ang dugang pagpalalumpa diha sa pulong sa Dios aron daghan ka pang ikasugilon ngadto sa uban, daghan pang wala makaila ni Ginoong Hesus nga Dios ug manluluwas. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo alang lamang sa inyong kaayuhan. Ug si Pablo, si Silas ug si Timoteo nagpakita sa ehemplo sa ilang tagsatag sa kakinabuhi. Wala lamang sila naghatod sa pulong sa Dios diha sa gahom sa Espiritu Santo. Wala lamang sila gigamhan sa gugma sa paghatod nila sa pulong sa Dios. Pero makit-an gayud ang resulta sa pulong sa Dios sa ilahang tagsatag sa kakinabuhi. Aduna gyoy kausaban nga gihimo ang pulong sa Dios sa ilahang kinabuhi.
ug mao kini atong iampo sa matag usa igsoon nga matag usa kanato usbon gyud sa Dios pinaagi sa gahom sa iyahang pulong nga matag adlaw ang atong mga batasan, ang atong mga tinguha muhaom sa kabubuton ug tinguha sa Dios nga atong iampo nga aduna kitay kasing-kasing nga sama ni Ginoong Hesus nga kanunay ang kabubuton sa Dios nga Amahan maoy paharion sa iyahang kinabuhi. Ug salamat nga kini gikinabuhi usab ni Apostol Pablo, ni Silas ug ni Timoteo. Gisundog ninyo kami ug ang Ginoo. Ug bisag nag-antos kamo pag-ayo, gidawat ninyo ang mensahe uban sa kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Dili sa yon mga igsuon ang sa unang kapanahunan ining unang usa ka gatos sa siglo sa paghatod sa pulong sa Dios tungod kay dinagmalan ang mga magtutuo. Kung mahibaw-an ka nga sumusunod sa Dios, daghang mga pagsaway, daghang mga pagsakit nga imong hiaguman. Ug ngani kadaghanan mulungtad gyud sa pagpatay ug sa pagpasipala sa mga katawhan sa Dios. Pero salamat nga luyo ni ining maong mga kamatuoran ato makit-an nga ang gisundog sa mga kaigsuonan nga taga Tesalonica mao ang Ginoo nga naglihok sa kinabuhi ni Apostol Pablo ug nakit-an kini ni Apostol Pablo. Luyo sa kalisdanan, luyo sa mga kagulanan, ang Espiritu Santo maoy nagpadayon paghatag o kalipay ug mao lamang kini tinubdan sa matuod nga kalipay. Kung mahinumdum usab kita sa Salmo 51 nga gisulat ni Haring David sa dihang anaa siya sa panahon sa iyang pagkapukan sa pagpakasala, ang mibag-o ra gyud niya ang iyahang kanunay nga pag-ampo sa Dios. Ibalik kanako ang kalipay sa imong espiritu. Mao kanay ato ipadayon pag-ampo mga kaigsuonan nga pahinumduman kita kanunay sa Dios sa iyahang kaluwasan nga gibugtian sa iyahang kinabuhi. Kung nga atong hangyoon kanunay ang Espiritu Santo panahon sa kabalaka nga lipayon kita niya tungod sa maong kaluwasan. Tungod niini nahimo kamong panig-ingnan sa tanang magtutuo sa Macedonia ug sa Akaya. Mga linghod pa nga mga magtutuo sa Ginoo pero pinaagi sa grasya ug kaluoy sa Dios, nahimo silang mga panig-ingnan o pagka-anindot sa trabaho sa Espiritu Santo, pagka-anindot sa trabaho sa Dios sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi. Mao kanay atong iampo ngadto sa Ginoo. Ginoo, himua ako nga sama niining mga kaigsuonan nga taga Tesalonica. Himua ang akong kinabuhi nga mahimong ihemplo sa ubang mga dapit, sa akong mga kaparintihan, sa akong mga minahal sa kinabuhi, sa akong mga kabanay. Hinaot Ginoong Hesus kung makit-an nila ang akong pagkinabuhi nga uyon sa imong pulong, sila usab mas mangita kanimo ug ganahan nga makigsuod kanimo Ginoong Hesus. Ug hinaot makita na igsuon sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Pinaagi kaninyo ang mensahe may tungod sa Ginoo mikaylap sa Macedonia ug sa Akaya. Pagkanindot nga ang pagpakaylap sa pulong sa Dios dili lamang di ay pinaagi sa mga pulong. Adunay mga tawo nga dili ganahan, dili gusto nga mubasa og Biblia, dili ganahan nga mugahin og panahon sa pulong sa Dios. Atong iampo sa Ginoo, Ginoo nga mabasa unta nila si Kristo, mabasa unta kanila Ginoo sa akong kinabuhi. Daghang mga tawo nga naglikay sa pulong sa Dios. Hinaot ang imong kinabuhi mo pasalida, mo pahayag sa pulong sa Dios. Ug ang ubang mga tao makapangutana, unsay anaa
niining tawhana, niining lalakiha, niining babayhana, unsay anaa kaniya nga wala nako. Mo na atong iampo kinasingkasing sa Ginoo. Espiritu Santo, o Ginoong Hesus, magpasudayag ka sa akong kinabuhi nga daghan pang madani, daghan pang mudot-dot kanimo ang Dios o manluluwas. Pinaagi kaninyo ang mensahe may tungod sa Ginoo, mikaylap sa Macedonia ug sa Akaya, mikaylap usab sa tanang dapit ang balita may tungod sa inyong pagtuo sa Dios, busa dili na kinahanglan nga amo pa kining isulti. Salamat sa mga kaigsuunan nga taga Tesalonica nga mas misayon ang buluhaton ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo. Salamat nga dili na sila kanunay nga gahinan og panahon sama sa mga masuso, sa mga gagmayng bata nga kinahanglan pakanon pa og mga linugaw, mga gatas, mga simple nga mga butang sa pulong sa Dios. Dali kaayo ang ilahang Kristohanon nga pagtubo. Ug mao kini ato iampo mga igsuon. Ining talitapos nga mga oras, ining talitapos nga mga kapanahunan atong iampo sa Ginoo. Ginoo, patuboa ako sa akong espirituhanon nga kinabuhi. Ayaw dugaya, Ginoo, ang pagpalambo sa imong batasan, sa imong gahom, ang imong presensya palambua sa akong kinabuhi aron daghan ang nga makaambit sa kaluwasan, daghang mangutana kanimo pinaagi sa akong kinabuhi, ug dili maglisod ang mga katawhan sa Dios. Mao kini atong iampo nga mahitabo tungod kay daghang mga kabudlay ang gihimo sa mga magwawali, mga pastor, mga katawhan sa Dios. Daghan silang giatubang pod. Mao nga ato silang tabangan sa mga buluhaton. Mao kanay tumong sa matag Kristohanon nga mahimo kitang katambayayong sa usag-usa nga magtinabangay kita ilabi na niining atong talitapos nga mga kapanahunan nga mas mukayla pa ang pulong sa Dios sama sa mga kaigsuonan diri sa Tesalonica. Ug salamat nga si Pablo dili mabalaka kung asa man siya dapita ihatod sa Ginoo asa mang lugar tungod kay kusog kaayo ang ilang paghamtong. Sila mismo nagbalita, giunsa ninyo kami pagdawat sa among pagduaw kaninyo ug nga mibiya kamo sa mga Dios aron pag-alagad sa matuod ug buhi nga Dios. Mga igsuon, labing dakong ebidensya nga naglihok gayod ang Dios sa imong kinabuhi. Mao nga mubiya ikaw sa mga Dios sa imong kinabuhi. Nining panahona hilabihan kadaghan ang mga Dios nga gisimba sa nasod sa Gresya. Aduna sila'y mga inila nga mga Dios ug mga Diyosa. Nining panahona daghang kayong mga templo alang sa ilang mga Dios. Dunay mga hutong sa mga Dios nga ilahang gisimba ug tungod sa ilahang personal nga relasyon ni Ginoong Hesus. Sa ilang pagkaila ni Ginoong Hesus nga buhi nga Dios, ang Dios sa Biblia, ang Dios nga namatay, gilubong, nabanhaw aron pagtubos sa matag usa kanila. Mao kini mihatod sa ilang pagbiya sa ilang mga Dios. Mga Dios nga hinimo kalagmitan sa kinulit nga mga marmol o semento o kahoy o unsa pa diha nga mga metal o unsa pa diha nga mga tumbaga, mga bronze, mga puthaw nga mga Dios. Ug bisan sa atong kapanahunan ilabihan kadaghan ang mo puli sa Dios sa atong kinabuhi usab mga kaigsuonan. Ug usahay kung daghan kayong mga butang nga mo puli sa Dios sa Biblia sa atong kinabuhi. Wala kita masayod nga sila usab mahimo nga
mga Dios sa atong kinabuhi. Atong iampo kanunay nga ang atong unang gugma magapabilin gyud sa buhi nga Dios, ang Dios sa Biblia, ug nga ikumparar ang uban natong gugma, ubos ra gyud kini kayo. Di gyud ikatandi sa atong gugma sa usa ka Dios. Tungod kay iyang sugo gyud sa matag usa ka nato nga ato siyang higugmaon ang usa ka Dios diha sa tulo ka persona, higugmaon nato sa tibuok natong hunahuna, kusog, kalag, espiritu, ug sa tanan natong kagahuman, higugmaon nato siya. Ug mo resulta usab kini sa atong gugma sa atong mga kaigsuonan. Ug kay mibiya naman sila sa ilang mga Dios ug mialagad sa buhi nga Dios. Ang sunod nga labing importante nga mahitabo, nagbalita usab sila sa inyong pagpaabot sa iyang anak nga si Jesus nga moanhi gikan sa langit. Kung ikaw adunay buhi nga relasyon sa Dios, ikaw adunay personal ug nagatubo nga relasyon ni Ginoong Hesus nga imong Dios ug manuluwas, ang imong kinabuhi mo pasundayag niini, ang imong gipanulti, ang imong gipanghuna-huna, ang imong gipambuhat, pasigarbo, pakita ni Ginoong Hesus, ug labaw sa tanan, aduna kay kalipay nga dili matugkad, aduna kay kusog nga gikan sa tinubdan sa Espiritu Santo, ug labaw sa tanan, ang imong pagpaabot muni makadasig kaayo. Ang imong pagpaabot, ang akong pagpaabot ni Ginoong Hesukristo, ang anak sa Dios nga moanhi gikan sa langit. Mao kini ang atong gikahinaman mga igsoon. Ang iyang pagbayaw, iyang pagsakgaw, iyang kalit nga pagtungha sama sa pamilok nga diha sa kapanganuran, ug maoy mukuha kanimo ug kanako aron mahiuban kita niya diha sa iyahang matuod nga puloy-anan nga giandam alang sa matag usa sa iyang matuod nga mga linuwas ug mga magtutuo. Gibanhaw siya sa Dios ug siya maoy magluwas kanato gikan sa umaabot nga kasuko sa Dios. Salamat nga sa atong pagpadayon, pagpangalagad sa buhi nga Dios, maghinam kita sa iyahang pagsakgaw, pagbayaw kanato, ug maura gyud nay makapalikay kanimo ug kanako igsuon. Kung aduna kay personal nga relasyon ni Ginoong Hesus nga imo siyang giila, nga siya namatay, gilubong, nabanhaw aron pagtubos kanimo. Maura gyud nay makapalikay kanimo ug kanako sa 7 ka tuig nga kasakitan diha sa libro sa pinadayag, nga gihulagway sa kuyaw kayo nga mga panghitabo ug katalagman ug mga hampak ug mga kasakitan nga magsugod sa gipadayag kapitulo 6 abot sa gipadayag 19. Naa diha ang mga detalye sa mga hampak, ang 7 ka tuig nga kasakitan nga mahitabo ni adtong dili maabtan sa Dios nga mga matuod nga magtutuo. Ayaw hulata ka ng panahona. Tuhui sa kinasingkasing si Ginoong Hesus. Iampo nga sa imong pagkadungog nining maong wali, nining maong mensahe. Muhimo ikaw sa kinasingkasing nga pagampo, Ginoo, hatagi ako og tinuuray nga pagtuo, pagsalig kanimo Ginoong Hesus. Matuod nga Dios, matuod nga tao. Ikaw ang akong manunubos, ikaw ang nagpakamatay sa akong mga sala. Hatagi ako tinuuray nga pagtuo kanimo. Ginulsulan ko Ginoo ang akong mga sala. Bag-uha akong kinabuhi. Ug himua ako nga epektibo nga galamiton nimo hangtod sa imong pagbalik. Himua ka na nga kinasingkasing nga pag-ampo igsoon. Nasayod ang Dios sa imong hunahuna. Nasayod ang Dios unsay resulta sa iyang pulong nga imong nadunggan karon nga hait pa kaysa espadang duhay sulab. Himo kini nga muhimog kausaban kanimo ug sa imong kinabuhi. Ug sama sa gisigutan dinhi sa unang napulo ka bersikulo sa kapitulo 1 sa unang sulat ni Pablo sa taga Tesalonica, iampo nga mahitabo usab kini sa imong kinabuhi. Hamubo na ang panahon igsoon.
Ayaw langay-langaya, ayaw usiki ang panahon nga gihatag sa Dios. Ang pingi ay ang pulong sa imong kasing-kasing, ikinabuhi ay ang pulong ug kahinami ang ikaduhang pagbalik ni Kristo. Ug hinaot nga ikaw ug ako hangtod sa iyahang pagsakgaw, pagbayaw, magpaghulat kanato diya sa kapanganuran, di gyud kita muundang pag-alagad sa buhi nga Dios. Ug atong iampo nga masalikway nato ang tanang mga Dios-Dios sa atong kinabuhi. Alagari ug higugmaa ug saligi sa kinasingkasing ang buhi nga Dios sa Biblia. Ang Dios nga nahigugma kaayo kanimo ug kanako. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong karong adlaw ug mamunga kinigdaghan sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi hangtod sa iyahang pagsakgaw, hangtod sa iyang pagbayaw kanimo ug kanako.